Welcome sa atong programa karong adlaw mga higala, king mga tigpaminaw ato mga viewers diya, ato mga subscriber. Atong gipasalamatan ang Ginoo nga nining mga bulana kahimo kita sa saulog bisan pa man sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Og atong pasalamatan nga nining adlaw mga kaigsunan makahimo sab kita sa paabot kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa dili pa nato mga igsuon atong sugdan kining atong programa karon pinagi sa pagampo. Dalaygon ka Ginoo suway katapusan adlaw ikaw ang Dios nga magauna bisan pa man Ginoo nining maong programa. Pagampo Ginoo nga among pag-broadcast pinagi sa imong pulong nga kini Ginoo abot sa tanan na katawhan pinagi sa imong panalangin nga nining adlaw daghan himo Ginoo nga makatunan ka ng dalaygon ka giday gipasidunggan pinagahom sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dala ni Hesukristo ang atong programa mga higala og karong adlaw magahisgot kita mahitungod sa pagkatao ni Hesukristo. Ang atong gitinguha nga mapaabot ang mga pagtulunan kahibalo mahitungod sa pagkatao ni Hesukristo. Niadtong mga tuig 4 BC before Christ mo ni siya ang mga basihanan biblikanhon nga basihanan nga diin natao si Hesukristo niadtong 4 BC before Christ. Ang basihanan mga igsoon tungod kay diha sa Biblia si Hesukristo nagapabautismo niadtong tuig 26 AD. Unya ang iyang edad niadtong panahon sa iyang pagpabautismo 30 ang iyang panuigon. Busa ang iyang panuigon nga 30 nya nagpabautismo siya sa 26. So atong i-plus ang 4 sakto 4 BC. Ang 4 i-plus nato sa 26. Insakto nga ang iyang edad 30 anyos. Muna nga biblikanhong basihanan nga natao siya ni adtong tuig 4 BC. Apan sa bulan, unsang bulana siya natao mga igsoon. Kung imong basihan ang Lucas kapitulo 1, versikulo 26, sa ikaunom nga bulan ang anghel nga si Gabriel gipadalagikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. So kining mga butanga sa balaang kasulatan nga sa bulan nga ikaunom ang usa ka anghel nga si Gabriel mibisita ngadto sa Galilea nga diin ngadto sa usa ka dalagang ulay nga kaslunon sa usa ka lalaki nga ginganlan og si Jose gikan sa banay ni David nga ang ngalan sa dalagang ulay mao si Maria. So kung imong tan-awon mga igsuon, ikaunom nga bulan mao'y pagbisita ni Anghel Gabriel aron nga si Maria pahibal-on nga siya magaanak sa usa ka anak nga lalaki. Kung imong tan-awon ang ikaunom nga bulan mga igsuon nga adunay kalendaryo sa unang panahon sa mga Hudiyo, adunay duha ka klase sa kalendaryo. Gitawag og civil calendar o relihiyoso nga kalendaryo. Ang ikaunom nga pagbisita, ikaunom nga bulan mga kaigsunan, ang pagbisita sa usa ka anghel nga mao si Gabriel, no? Ang bulan nga ikaunom sumala pa dinhi sa gitawag nga kalendaryo nga sibil, no? Ang ikaunom nga bulan muni siya ang gitawag nga sa ato mga kaigsunan Marso. Ikaunom nga bulan, no? Mao ni ang gitawag nga Marso or Pebrero or Marso. Nga diin ikaunom nga bulan gibisita aron pahibal-on nga kini manamkon sa usa ka anak nga lalaki. O kung imong tan-awon mga kaigsunan nga nalipay si Maria, diin siya ang gipili sa Ginoo nga mahimong magapanamkon o magabuntis sa usa ka anak nga lalaki. Og matod pa sa 28 sa Lucas 1:28, og ang anghel miadto kaniya og miingon, maglipay ka. Ikaw ang gipanalanginan ang Ginoo uban kanimo. Apan siya nalibog pag-ayo tungod kay gisulti kaniya ang iyang ginahuna kung unsa ba kadtong pagpangumustaha. Og ang anghel miingon kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay naangkon nimo ang grasya sa Dios. Og ikaw manamkon og manganak og usa ka batang lalaki. Og siya imong paganganlan Jesus. Mahimo siyang
bantugan og tawgon nga anak sa labing halangdon og ihatag kaniya sa Ginoong Dios ang trono ni David og ang iyang amahan og iyang harian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan og walay katapusan ang iyang gingharian. Og si Maria miingon sa anghel, unsaon ba pagkahimo niini nga wala man ako'y bana? Ang anghel mitubag kaniya, ang Espiritu Santo mukunsad kanimo og ang gahom sa labing halangdon mulangdong diha kanimo. Tungod niini ang balaang bata nga mataw tawgon nga anak sa Dios. Tan-awa ang imong kadugo nga si Elizabeth bisan sa iyang kagulangon nagsamkon usab og usa ka bata nga lalaki ug kini karon mauna ang ikaunom nga bulan niya ni adtong giingon nga dili makaanak. Kay sa Dios walay dili mahimo. Sa ato pa mga higala, si Maria naglisod og tuo matunsaon man pagkahimo niini nga wala man kuy bana. Na siya ang aligasyon. Apan matod pa sa anghel nga walay dili mahimo sa Dios. Kay kini pagahimuon man pinaagi sa Espiritu Santo. Nga bisan pagali ang imong kadugo nga si Elizabeth nga sa iyang kagulangon, dili na siya manganak pero manganak siya nga gani karon ikaunom na nga bulan sa iyang pagbuntis. Sa niadtong panahon na si Maria mga igsoon, nangandam siya aron moadto ngadto sa kang Elizabeth. Iyang pamatud-an nga tinuod bagid ang gisulti ni Gabriel. Apan sa dihag iya na kining napamatud-an, nagmalipayon si Maria. Matod pa sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 47, ang akong espiritu nagkalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay siya nagtagad man sa ubos nga kahimtang niining iyang sulugoon. Kay tan-awa sukad karon ang tanang kaliwatan, magtawag kanako nga bulahan. Si Maria nituo nga mahitabo gayud kaniya nga siya magbuntis or magsabak ug mataw ang usa ka anak nga lalaki nga diin bantugan ug gamhanan nga magahari sa gingharian nga walay katapusan. Mga kaigsunan nga ang espiritu sa atong pagsaulog panahon sa Disyembre nga dili di ay kini ordinaryo nga paghatag o pagpasalamat nga diin kung imong tan-awon talagsaon nga mga panghitabo sa kalibutan nga adunay usa ka batang lalaki nga mataw para maghari sa gingharian nga way katapusan ug magaluwas sa iyang katawhan nga mga pinili aron luwason gikan sa mga buhat nga daotan. Sa ato makita mga higala, mga kaigsuonan, nga ang Dios adunay dakong plano para nga ang kalibutan mamaluwas. Apan si Maria, usa siya sa mga gigamit ug matod pa niya ang tanan ngayang mga kaliwatan magatawag kaniya nga siya usa ka babae nga binulahan. Tungod kay siya ang gipili sa Ginoo nga mahimo siyang matod pa siya ang gipili sa Ginoo nga diha kaniya ang paglalang sa usa ka batang lalaki. Siya nakadawat og grasya, siya nahimong bulahan. Pero kung imong tan-awon mga igsoon, sa atong kinabuhi angay punta nga magalipay. Tungod kay si Hesukristo dili lang para kang Maria kundi para ka naton tanan. Nga kung ikaw mahimong magadawat kang Kristo, niining panahona, nining orasa, kung imong dawaton si Kristo, dili sa tiyan nimo isulod, kundi diha nimo ibutang sa imong kasing-kasing. Mga kaigsuonan, ikaw mahimong bulahan sa tanang bulahan. Tungod kay si Kristo naa sa imong kasing-kasing. Busa kung imong tan-awon ang balaang kasulatan nga dili nimo paghayon sa oras nga ang pulong sa Ginoo igawali diha kanimo. Kundi dawaton nimo ang pulong sa Ginoo. Dawaton nimo si Hesukristo nga mahimo nimong imong personal nga manluluwas. Mao kini ang tinuod nga pagsaulog sa Pasko. Mao kini ang usa ka espiritu sa gitawag pagselebrar sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Nga diin mga higala, ang atong Ginoong Hesukristo mahimo kini siyang magahari sa gingharian nga walay katapus. Kay matod pa sa Dios, sumala pa sa balaang kasulatan nga magtukod siya og usa ka gingharian nga dili malumpag, no? Ang mga gingharian sa kalibutan kiniman pagalumpagon apan moabot ang adlaw nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili malumpag. Una nga kini mao'y katumanan sa balaang kasulatan nga si Kristo Jesus mao ang magahari niini. Nagatukod ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang iglesia nga mao kini ang iyang gingharian. Nga diin mga kaigsuonan, ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo angay nato nga
pasalamatan, magasilibrar ang mga kaigsuunan nga kutob sa nagatuo nga si Kristo na tao aron nga magahari, aron nga magaluwas kanato ang kalipay magaawas sa atong kasing-kasing kay nganuman mga kaigsuunan. Matod pa sa balaang kasulatan nga gihatag Mateo kapitulo 20 bersikulo 18, gihatag ang tanan nga atoridad gahom sa langit ug sa yuta, ilalom sa yuta, diha kang Kristo Jesus. Og matod pa sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 8, ang amahan nag-ingon, ang imong trono o Dios, mismo ang amahan nag-ingon, ang imong trono o Dios magalungtad sa walay katapusan. Gihatag sa amahan ang atoridad sa langit ug sa yuta. Mao kini ang dako nga kalipay sa atong pagsilibrar tungod kay nganuman ang atong Ginoong Kristo nagamadaugon bisan pa man sa kamatayon, iya kining gipukan, iya kining gipildi pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Busa mga kaigsunan, no, unsa nga mga pamaagi kita silibrar mga kaigsunan ining gitawag nga pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Ang atong pagsilibrar mao ang pagkalipay, paghatag diha sa Ginoo sa mga butang kung unsay naani mo. Nang usahay mga kaigsunan, ang pagpasalamat wala tagaig ka importante sa mga tao. Ang ila lang nga nakapasalamat, usahay gali ang atong pagpasalamat sa Pasko atol sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Usahay maghubog, unsa pa diha ang atong ginahimo. Ang importante mga kaigsunan nga ang pagsilibrar sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, atong ihatag ang saktong kahulugan nga diin kini nga mao nga pagsaulog, mao kini ang pagsaulog diin kita nakadawat sa grasya. Usa kung nakadawat ka sa grasya, andam pud ka muhatag, no? Salamat gali ta mga higala kay dunay mga dagkong putos nga atong nadawat gikan sa ato mga kaigsunan tungod kay ang espiritu sa pagsaulog sa Pasko or sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo atong ipasundayag nga kung si Kristo naa sa imong kinabuhi, ang tinuod nga pagsilibrar sa Pasko mo ang paghatag labaw sa tanan ngadto sa atong Ginoo. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, adunay selebrasyon sa una nga panahon, no? Halad sa pagpasalamat, ginahimo kini mga kaigsunan aron nga makahatag ang mga katawhan sa Dios sa una nga panahon. Maghatag sila sa ilang inunahang abot ngadto sa Dios, sa balay sa Dios. Kay mao kini ang espiritu sa pagpasalamat nga kinahanglan ipasundayag, ipakita ang tinud-anay nga paghatag. Usahay mga kaigsunan, ang prinsipyo sa Pasko or pagsaulog sa pagkatao ni Kristo Jesus, usahay na nabali ang atong nahuna. Tungod kay nangandoy ta nga karon kay Pasko na, ano na tay daghang madawat. Apan ang espiritu sa Pasko atong naon nga pag-abot sa pagsaulog, pagsilibra sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, atong naon nga daghan tag mahatag sibo sa imong nadawat nga mga panalangin sa Ginoo. So kung nalipay ka nga mudawat kay kasagara mga kaigsunan, ang kalipay sa tao ang pagdawat sa mga gasa, ang pagdawat sa mga butang. Apan niining atol sa atong pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, ibutang sa atong nahuna nga mas ikalipay nato karong panahon na ang paghatag sa mga butang. Kita di ay ang magdagasa ngadto sa atong isigkataw, ngadto sa atong mga kaigsuunan. So kung maghisgotag mga karuling kaning pagpanaygon, mas nindot magkaigsunan kung balihon nato nga mukanta ka sa usa ka panimalay, unya inigabli sa panimalay kay nag-andam na sila og sinsilyo kay wa nagi sila kwarta, unya malipay sila kay dakong putos nga imong ihatag ngadto kanila, nabali sa mani ngano man ang tinuod nga espiritu di ay sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, dili kay ikaw'y mudawat kundili ikaw'y muhatag. Na ang problema mga kaigsunan kung puro na manghatag kinsa na may mudawat, anhi mo sa ako hatag kay magdakog dump truck mga kaigsunan itaw. So muna siya ang angay natong masabtan, no? Nga ang pagsaulog diha sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, nga bisan pa man ang tutulo ka mga maalamong tao gikan sa Babylonia, nga diin si Kristo nag-edad na og 2 ka tuig og 40 ka adlaw, niabot ang tulo ka mga maalamong tao ngadto kang Herodes og nangutana sila hain man ang bata nga natawo, hain man ang hari, no, sa Israel, hari sa mga Hudiyo nga natawo. Kay nakita namo ang bituon nga nagasidlak. Kay mao man kini ang tagna sa balaang kasulatan
nga moabot ang panahon ang bituon magasidlak. Okay, mga higala. Ug unya, matod pa ni Herodes, sultihi ko og makita na ninyo ang usa ka bata. Og niadtong panahon na sadang nakalakaw na ang mga maalamon nga mga tawo. Si Herodes nagmando nga ang tanang mga bata nga nag-edad og 2 anyos paubos patyon kinahanglan mamatay. Niadtong panahon na mga kaigsunan, daghan sa mga ginikanan nga naga hilak, grabe nga paghilak, no? Dili basta-basta ang ilang paghilak tungod sa usa ka bata nga si Hesukristo gipangita. Og niadtong panahon na ingon sa Dios, ingon sa manununda nga gisugo sa Dios ngadto kang Jose nga dada ang bata ngadto sa Ehipto, ikalagyo kini kay kini ang iyang kinabuhi gipangita. Apan niana mga kaigsunan, imo makita nga ang tutulo ka mga maalamon ilag yung nakita si Hesukristo. O sa diha nga ilang nakita si Hesukristo mga higala, ang tutulo ka mga maalamon ilang gihalaran kini og bulawan, no? Insenso og usa ka pahumot, no? Nga niini nga panahon na ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo nakita ni sa mga maalamon. So, ingon nga hari, gihalaran siya, gisimba siya, mihapa ug unya misimba ang maalamong tao. Tungod kay ilang nakita nga kining maong bata mao ni siyang hari, nga angayan, no, simbahon ug unya gihalaran. So kung imong tan-awon diha sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kung nag-ila ka nga si Hesukristo siya ang hari, dapat or kinahanglan nga kita adunay butang nga mahalad nato ngadto kaniya. Bulawan mao ang imong mga bahandi. Insenso mao ang imong mga pagdaig, imong pagsimba, pagampo. Muna siya mga kaigsunan. Ang mira, ang pahumot, muna ang imong pagkamatinumanon ngadto kaniya. Kung imong masabtan mga kaigsunan ang tutulo ka mga gift nga gihatag ugasa sa mga maalamong tao. Nga diin kung ikaw nag-ila nga ang atong Ginoong Kristo siya ang hari sa imong kasing-kasing, siya ang imong Dios, siya ang imong manluluwas, ang kinahanglan nimong buhaton sa imong pagsaulog karon nga imong hunahon nga ikaw adunay mahatag apan asa man nimo ihatag ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan sa imong paghatag. Ayaw ihatag dito sa wala magkinahanglan. Kung muhatag kag sakyanan adto ka sa mga tao nga walay sakyanan. Kay basin muhatag kag sakyanan, nanubra na tong imong gihatagan. Ay laram putog di na puto nila magamit. Sa tinuod mga kaigsunan, ang imong paghatag ikaw manduan sa Ginoo, pinagi sa balang espiritu kung ang imong paghatag kinasing-kasing. Osbon ko nga ang atong Ginoong Kristo na tao aron mahimong hari, takos nga halaran, takos nga simbahon, takos nga kita magaampo, magapasalamat ngadto kani. Takos nga siya tumanon sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kung sa atong pagsilibrar mga kaigsunan sa pagsaulog nining Pasko, pagkatao sa atong Ginoong Kristo, kung dili ni siya insakto, masayang ang imong kalipay, masayang ang imong mga pagpasalamat ngadto kaniya kay dili man insakto ang imong pagpasalamat. Kay ang biblikanhong pagpasalamat mga kaigsunan mao ang pagpasundayag sa imong pagkamanggihatagon, sa imong pagkamanggihatagon, sa imong pagkamasinulundon, sa imong pagkamalipayon. Sama kang Maria nga grabe ang iyang kalipay, way kabutangan sa iyang kalipay nga gibati nga ang ubos nimong ulipon imong gigamit aron mahimong magministeryo sa pagdala sa bata sulod sa iyang taguangkan, magsakripisyo og kadtong tanan gibati kalipay ni Maria, dili ordinaryong kalipay. Puna sa atong kinabuhi karon nga mga Kristohanon nga ang atong kalipay dili ordinaryong kalipay kay nganuman mga kaigsunan nadawat nato ang grasya sa atong kinabuhi. Usa ka panalangin nga gihatag kanato nga kitang tanan nakadawat sa atong Ginoo. Kinahanglan sa atong pagsilibrar atong ibutang sa atong nahuna nga kita nagmalipayon tungod kay kita nakadawat, nakaangkon sa atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. O si Joseph mga kaigsunan, atong nakita nga ang iyang pagkatao nagmagulanon siya. Sa diha nga wa pa siya kay balo nga si Maria nagbuntis niya, ang iyang gibuntis pinaagi sa lalang sa espiritu. Aksyon siya biya apan pinagig damgo nagpakita ang anghel aron sa pagpahibalo kaniya nga ayaw kahadlok. Kay ang gibuntis ni Maria
lalang sa Espiritu Santo. Kining bataa nganlig Hesukristo kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So imo makita mga kaigsunan nga ang nahitabo kang Joseph nagmagul-anon siya apan sa dihang nasayod siya ingon nga ang iyang kalipay iyang gibati niadtong panahon. Busa ang Dios nagpahigayon sa tanan. Ang Dios nagapahigayon nga diin ang atong Ginoong Hesukristo matao diha ni anang maong pamilya. Dili pamilya nga harianon, dili usa ka pamilya nga si Joseph gikan sa banay sa laray ni David. Ug unya ang laray nga iyang nasubay ni Joseph usa ka laray sa mga balaan nga kaliwatan, usa ka kaliwat nga matarong nga nagmasinulundon sa atong Dios nga makagagahom. Ug unya ang iyang panginabuhi ingon sa sumala sa balaang kasulatan usa lang kapanday. Unya didto niadtong panahon na mga kaigsunan atol sa pagkatao ni Hesus ang nahitabo mao montong panahon sa pagsinsos pagpanglista sa mga katawhan ug unya napuno ang mga kabalayan, napuno ang mga balay abutanan ug unya nangita silag lugar aron asa mga anak si Maria. Didto nanganak si Maria sa pasungan sa baka. Kung imong tan-awon mga higala, ang pagkatao ni Kristo ingon nga hari, kung natawo ang usa ka hari, dapat sa tawhanon pa o kalibutanon pa dito siya sa mansyon matao. Dito siya sa harianong kaliwat, dungganong kaliwat. Pero dito siya nagpili sa tao nga nakita sa Dios nga mapainubsanon, usa ka tao nga masinulundon. Ug unya ang imo makita ang hulagway sa pagkatao ni Hesus kini nagahatag mensahe diha sa pagka mapainubsanon nga klase sa gitawag pagpakatao. Dito sa pasungan sa baka wala dito ma-record nga naay mga nurse dito, naay doktor dito, wala pud i-record dito nga dunay mananabang na tao ang atong Ginoong Kristo diha sa kapobrehon nga pagpakatao. Gihatag sa Dios ang mensahe nga kinahanglan ang tao adunay gitawag pagpaubos, pagdawat siyang kaugaling nga siya ubos. Muna nga ang Kristohanon makaigsunan atol sa atong pagsaulog sa adlaw na tawhan sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan atong ihatag ang pagpasalamat uban ang pagpaubos. Ang pagpaubos sa atong kaugalingon. Aron nga dili ta ma-disappoint kung naay mohatag nato nga kining gitawag ubos nga mga klase sa paghatag. Pero sa gikaingon ko na, ayaw hunaw naa nga adunay muhatag nimo. Hunaw naa nga ikaw karon sa imong pagpasalamat, ikaw ang muhatag. Kay nga naman, nakadawat ka sa pinakabililhong hatag sa Dios gikan sa langit nga mao si Jesus Christ. Mao si Hesukristo mga kaigsoon. Siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa amahan gawas kang Kristo Jesus. Siya karon ang imong dalan, siya karon ang imong kinabuhi. Muna nga ang imo karong buhaton, mga kaigsunan, mao ang pagkamanggihatagon. Nakuha ninyo ang mensahe, mga kaigsunan, nga ang espiritu sa pagpasalamat diha sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Ang dakong mensahe nga kita makakat-on sa paghatag. Makakat-on sa dagan sa kinabuhi ni Kristo nga din iyang gihatag ang saktong sumbanan nga kinahanglan dunay pagpaubos. Hari siya, pero ang iyang pagkahari, dito siya natao sa labing ubos nga kahimtang. Dito siya sa pasungan sa baka. Sa akong kinabuhi, nag-edad na ko karon og 45 mga higala, pero wa pa ko kadungog nga adunay bata nga natao sa pasungan. Adunay mga bata nga natao, naagid sila sa panimalay, gawas ni adto mga nadisgrasya nga mga babay, nga din nanganak dito sa watakhebalog asan dapita. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang pinakaubos nga kahimtang gihimo sa Ginoo alang sa iyang paghatag og dakong pagpasundayag nga ang tao mga kaigsunan gikan sa abog mopauli sa abog munang kinahanglan ang tao magbaton sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi diha sa labing pagkamapainubsanon sama sa atong Ginoong Kristo. Ang atong pagpasalamat sa Ginoo mao ang pagpamalandong sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga kita gigrasyahan o kini nga grasya mga kaigsunan mao ang atong Ginoong Kristo nga nagahatag kanato sa dako nga paglaom sa kinabuhi nga way katapusan. Usa si bisan kinsa karon nga nakadawat sa atong Ginoong Kristo, dili niya ginakumkum kun dili naa siyang kasing-kasing si Kristo, og siya gihimo niyang hari, og siya gihimo niyang agalon, og si Kristo gihimo niyang manluluwas, og si Kristo gihimo niya nga mao ang iyang Dios nga
magbubuot siyang kinabuhi, dapat imong masabtan nga ang mensahe sa pagkatao ni Hesus mao ang paghatag kanatong pagtulunan nga kita kinahanglan mahimong manggihatagon balik ngadto sa Dios. Mao ang mapasalamaton ngadto sa Dios sa tanang panahon, kalipay o kasakit, kaabundansya o kapobrehon sa kinabuhi. Atong himuon ang mapasalamatong kinabuhi diin bisan pag naa ka sa mga problema, mga kagulanan karon, wala kay kwarta, walay nag-gift nimo, wala kay bag-ong sinina, panampina kanindot igsuon sa imong kinabuhi kay naa si Hesukristo sa imong kasing-kasing. Mao kini ang pinakaanindot nga dagan sa kinabuhi sa tao. Matod pa ni Maria, tawgon ako og bulahan ka nga klase sa tao kung magabaton kag Kristo sa imong kina. Sa dalaygon ang Dios nining adlaw, ang Dios magapanalangin sa inyong pagsaulog. Ayaw ninyo buhata ang pagsaulog pinagi sa kalibutanong pamaagi, kundi sa biblikanong pamaagi. Magasaulog ka diha sa pagpasalamat sa atong Ginoo, uban ang imong mga pagkalipay diha sa iyang mga gasa. Diin kita nagakalipay, nagadawat sa tanan nga mga panalangin nga gikan sa Ginoo. Kung doon na mo'y mga pagpasalamat sa Ginoo, andama ang inyong mga bahandi aron kutob sa inyong mga higala, mga kaparintihan nga wala pud sila sa ilahang mga panginahanglan. Pwede ka mo share sa imong mapaambit sa imong mga panalangin. Ingon nga kini dako mo kini ang gihatag nga mensahe sa atong Ginoong Kristo. Iyang gihatag ang pagpakig-ambit kanato sa mga panalangin nga espirituhanon, panalangin nga langitnon nga di nadawat nato ang kinatibuk ang paglaom sa atong kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong adlaw kaninyong tanan. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat!